Three, two, one! Welcome to my channel, Kuya Jeff TV. Okay, Chicken. naglubok na si Jas sa gitawag na to o Naglubok. bihon. O gidugmok-dugmok. Sa din na. Sa din na. Lubong na. Binuang man ang imuban. Lagi. Diyos, tubag-tubag na ho. Di na ba ikaw sikat sa YouTube? Ako na ba? Sorry na, God. Sikat. Si Jaram dahil sikat. Ako na ba yung sikat ha? Ujara tag palis nga tuan. Pinaitik. Loh, ngetok na yuyuing indot to. Ha? Oh, hindi ka saging dong. Ay, wala pa yun. Pero guys, ang karni guys, nga among pansiton. Nara guys, gihinloan ni nanay. Na gay mga tambok, pahilisan. Oh, see? You can see the look. Okay. Guys. Siya na human guys, kaya di ba may last one. Oo. So mo arita ni Kuan kay naggisa na si Ja. Oh, di ana sila duha na. Na guys, si nanay ra guys. Kay masternes nanay. Kuan ganun dyan na. Ship cook ko na si Ja sa 5-star hotel. Kani si Ja na, si nanay. So guys, oh guys, magpansit kami, magpansit. Pansit bihon. First to do is, you need to pakuyoson guys, ang gitawag na to og tambok sa baboy. And the second step is kani ang mga laman, mga unot aray. Oy. So guys, dana guys. Ayo di sa day ko. Okay na day ko no. Sa mga gadod. So guys, nalagsikan ko gani nagmantika guys. Muna ning hawa ko. Arang sakita. Daigo akong bukton. Okay, so ang salap-salap. Wala na loto, lami na. Oh. You can see the look. Oh. That's right. And si Mami, kaya si Mami oh, nagkuha na, naghumolizing. Ihumol kay para muhumok. Ano na guys? Iyan na ning ibutang guys. Si nanay. Guys. Dali na, magpansit mi karon. Kaya gusto mo kao ng taga Cebu og pansit. Ako rin naghiwa na guys. Wa ko naka-video ganina kay ang cellphone tuwa sa sud. Okay, next step is ang mga bombay og ahos. Mga onions and mga garlic and then the carrots. Yes. Ja. Kutawin mo, yan na. Kurawon. Yan. So butangan ni nanay og mantika kay
kulang ng mantika, oil. Ilagay na ni nanay sa dito para may kulay na brown, para ang pansit natin is may kulay na. Yan. Okay. Lagyan ng konting tuyo. Yan. Bali 5 kilos ning atong kuan ron, pansit. Okay, kuan man ni. Dala man ning feeding guys, yatag man ni sobra ni mahurot. Okay na guys. Yan guys. O, lagyan ulit ng konting tuyo para may kulay. Para masarap tingnan. More cubes guys para lami ang atong pagkaluto. Sopas man siguro? Sopas, Jeff? Sopas og fudgy bar. Pili ko Oh, lagyan ng nor cubes para mas sumarap. Sponsored by Nor Cubes. Lagyan ng anong tawag dito sa Tagalog? Basta dito sa amin kuan. Ano yung tawag ya? Repolyo. Oh, cabbage sa English. Kaya patakawagan kay ipakuha ni Jason dito o. Ang ingnon din si Kuan, Bibol. Guys, aray. Lagsikan ko. So guys, abi kog di butangan og tubig na. Daday guys, sorry guys. Daw ko alaman ang pagkat trabaho aron. Aga jud ay tubig di ay ipalutaw. Kita ni guys. Kinay amo guys, kuan na gid ni guys. Lagyan ng Ajinomoto At saka magic sarap. Hindi mawala yung magic sarap guys kasi yan ang nagpapasarap sa pansit natin. Oh, maingam na sila. Nakita kayo di pa man tadako. Oh guys, na guys. Nilagyan ulit ng magic sarap kasi ang konti lang yung nalagay kanina. And then ito guys, lagyan ng alam nyo na, water. Guys, na guys, parang kanais kayo guys no. Yan ang pansit bihon. Bihon pansit. Guys. Huwag kang maingay yang. wala na ni mo gipagkabit. Kabit man. Si Ivan? Ano? Butang de, kayo naan naman tong amo. Pangita daw, hayro mo tong gibutang ang cellphone. Kalimot naman ko. Tapos na. Yun guys. Oh. Then kutawin natin guys para ma-mix ang mga karne. Ang tukuan
ako nung suminarong nini. Ano man? Kisa ingon. Siguro nasa pura na sila. Anong gitudo? Takibaw. Kutlo unta mong sibuyas, dahon. Oo, mga. Guys, Guys, dip na tayo. Dukot na. so pagkaon na nga.